Bayad sa daan, be. Unsa ka mosakay? Ngano ni pipit man ni? Basig kani. No! Unsa man ang tuwa nung di ko na maandar eh. Mukha ni baligya na tingali ko ani ko makakwarta ko ani motor ani. Hala, naunsa ka anak si Brian diha? Ako nga tuon, bi. Hey, Brian, naunsa ka diha, Brian? Di ayo lagi nako ning motor, kadi man ayo. Ibaligya na man ako ni, tabangan baligya ni, be. Huh? Naku ni Ilhan, dumdum ka to ni Inchik itong mangilad gali. Oh, kaila ko ato. Iya atong baligyaan, di much money man ko siya. Mulabay man to diri karong orasa. Sige, sige. Tabangin ko, be, tagaan na taga pang Jollibee nimo. Okay. Teka, ngitaon ako si Inchik. Asa na mga kato si Inchik? Uy, mga tulog na ko oras sa sige diri ba? Ituta sa panahod karon, uy. Wala ko nakita mga hampas lupa. Thanks ah. Mas Inchik mo na oh, karon ka. Inchik! Eh! Abi na ko wala ko makitaan. Pero naam na itong isa nito. Oh. Inchik! Oh, usa man. Inchik, alin na diri ba Inchik mo? Alisa ba? Ah, sige, sige, patulong ko dara. Usa na mapod, biboy. Nanapo ka tuyo sa kuha ba? Uy, Inchik, kebo ka ng motora na sa likod. Parato ra kay ng baligyaan na good condition kaayo. Palitan lang, Inchik. Mao diha tuyo nimo sa kuha. Tama. Nangita ko pong motor karon na para service nako. Dobi, Pa. Unsa man? Ako man ni paliton. Bawal test drive. Bago pa kayo ni, kondisyon pa ni. Pero taysa, usao man ay pagpaandar. Oh, tanawa oh, niandar na. Wala lang nila mga latest karon. Bayad sa daan, be. Unsa ka mosakay? Ah, grabe ni tawanan ni ba? Kamay-kamay ra pero maro kayo. Sige, wala na problema. Daghan ko kwarta. Oh, narao, money down. Ana ba, sain mo ka bisto na. Imuha na na. Baratuha ra ani, uy, presko pa jud kayo. Nakajackpot jud ko ani ba? Pila may ako ani bayan? Sekali po daw. Pang Jollibee na gud na ni mo gud. Ay, kamaya ra ani ay, pero sige na lang, tiba-tiba bitaw ka ani. Sige na, upasin ako. Magbalik tayo Jollibee dito. Saon man ni pag-andar? Basin ako eh, kay goodwill naman eh. Basi, mubalik pa tong maro kay na tao ba? Hala, nakaswitch na noon ang suga. Ngano ni pipit man eh? Oh, may signal light. Ngano man eh? Asa man paandar ani eh? Ah, basi kani. Ano ni? Let's go! Oto, oto! Bu!